Taliwa ning di maayong panahon na problema gihapon kining mga nasunugan sa Mandawi City nga naa sa temporary evacuation center. Ani ang report ni Nico Sereno. Tungod sa halos tibok adlaw nga pag-uwan-uwan, way puasab ang pagpanglimpyo nga gihimo ni Mary Jean Niebres sulod sa ilang tolda. Nagpunay kuno og tuhop ang tubig sa ilawom nga bahin sa ilang modular tent, maong nagsigi sab siya remedyo niini. Usa siya sa mga fire victims sa Look, Mandawi nga nag-istar karon sa grounds sa Norquist Park. Umusod di siya, sir. Pero ang among buhat niya ni sir, maningkamot na sa mig amo angat. Dili siya makuha sa mong hidaanan ba? Isig paningkamot lang yun. Total, ana man ta pauli. Ngatong kita sa pikas. Si Michael Tunyakaw na abta namong busy sa pagpamanday. Gamit ang kahoy ug lipak, naningkamot na lang siya sa paggama og flooring sa iyang tent aron di sila mamroblema kun mubaha. Moabot 1,000 ang gasto niya sa pagpalit og kahoy ug mga kawayan aron magamit niini. Importante lang kuno mo diskarte lang una. Dili mi katarog tog. Oo, kay magbanaw. Baha ba. Gusto ko ano sa namo kay dugay-dugay pumimidere. Human mapadangat ang reklamo sa mga residente nga anaa sa modular tents nga nangabasa, ang syudad mipabutang na og dugang dakong tents alang sa mga nasunugan. Apan dili patanan ang naapuran niini kay ubay-ubay pa ang pamilihan nga nag-star sa grounds. Si Ginang Marivic nagpasalamat nga naabagan sila sa gamayng alibyo. Okay na, nang diha na lang problema, okay, mubaha git siya. Ang ibabaw okay na kay Okay na, ang ubos na lang git taon. Sa interview kagahapon, gisaad sa labaw sa hudo nga pangitaag solusyon ang suliran sa mga residente, labi na ang pag-mobilize sa mga tent. Ang dapit temporaryo rang kapahilunaan nila samtang giandam ang temporary shelter alang sa mga biktima. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.